Milingkod isip bag-ong market administrator sa Office of the City Markets kun OCM ang kanhi officer in charge sa Tabuan Public Market nga si Irene Heneston. Gihulipan ni Heneston ang kanhi OCM Market Administrator Robert Barquilla. Mato ni John Paul Amores, Research Planning and Development Officer sa OCM, nga sa paglingkod sa bagong administrasyon sa City Hall, bag-o na sab ang gitudlo nga pango sa ilang buhatan. In terms sa new setup, Mamoto, ang gidesignate nga market administrator is Ma'am Irene Heneston, and every may bagong administration, magkuhan ka bago po ng kuhan. Depende sa ilang nagustuhan po. Ma-achieve dito na mo bitaw ang among target nga, which is ang revenue or collection nga makabot niya ang katong 150 million. Gisugdan na karon ng transition sa kausaban sa mga posisyon sa OCM sa Dakbayan sa Sugbo. Ang maong opisina mao'y gitahasan sa pagmanage sa kamerkaduhan sa Dakbayan, apil na ang pagkolekta og tax gikan sa mga manindahay. Subay niini gipahigayon karong adlaw, Oktubre 17, ang seminar subay sa pagpatuman sa ilang transisyon. Sa laing bahin, nangandam na sab ang OCM sa usa sa ilahang dakong kalihukan, ang si Bloom 2024. Usa ka flower market ug expo nga ipahigayon sa Senior Santo Niño Chapel sa Senior Citizens Park. Ipahigayon kini kauban sa Cebu 2 World Development Incorporated sa Oktubre 28 hangtod Nobyembre 1 atol sa adlaw sa paghandom sa mga santos. Venue ana sa Bloom diri sa Santo Niño Chapel. Hall, the hall. So, ang mahitabo na siya mag-anha ang tinda sa mga buwak. Tanan, tibo. Dako siyang activity kay ang ato ang kuan gikan diri ang bulak gikan dinhi sa eskina Calderon ang ato ang plaster sa mga bulak gikan na sa mga farmers. Ang ato ang mostly ang tuwa sa chapel is the farmers from mountain barangays. Misaysay si Marijan Diano, Operations Head sa OCM, sa ilahang preparasyon sama sa pagreserba og 118 slots sa mga flower vendors o pag-awhag sa mga farmers gikan sa mga mountainous barangays sa pag-apil sa kalihukan. Ang ato ang event ingon ani, ang mga farmers na mo-apil. Mo-apil sila. So mao na siya daghan. Ang ato ang slot nga gi-prepare dito karon sa kuan mga 118. So mao na murag fiesta na sa ila ba? The whole week mao na ilaha. So mao nang activities ana niya dili siya ingon nga kutubra ng orasa, 24 hours sila. Ning nakaduol sab ang daghang mga selebrasyon karong Burr months, nagpahinumdum sab si Amores sa mga mamalitay nga magbinantayon nila bina sa modus nga paggamit og mini nga karta. Magbinantayon ta, especially karon kuan katong months sa kanang December, daghan yung kuhan ka na mga fake nga kwarta. Si Bloom na mo, katong maabot ng mga activity, natay bag-o nga venue, which is under sa may Emil Quezon Tumoy, dapit sa Senior Citizens Park. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.